Traffic advisory ta mga kapuso. Bahin sa Subangdaku Flyover sa Dakmen sa Mandaue, gisirhan karon kay Gi-ayom-ayom ang maong dapit musangpot sa bugat sa dagan sa trapiko. Si Nico Serino sa report. Sayo kaganihang buntag, mibugat na ang dagan sa trapiko sa may bahin sa wireless sa barangay Subangdaku. Gumikan kini sa pagsira sa parte sa Subangdaku Flyover. Dunay gi-repair nga bahin sa approach niini maong gisirad-an ang usa ka lane sa flyover. Pasabot sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue, ang Department of Public Works and Highways ang mitrabaho sa flyover. Magsigkaguba man gud. So kun ilang gisemento. Mora na ang ilang gigon one day but karon na-close man gud siya. Dugang hinuon ni Antigua, dali ra ang pagtrabaho sa DPWH. One day ra mo gid ang ilang yun. Okay, trabaho na karon gabi ka buntag magian din mo ilang kuan kay para di gid makakos og traffic basin wala lang nito siguro nila napikihan. So ato lang tawagon ang DP. Hangtod karong hapon, bugat kaayo ang dagan sa trapiko nga nasinati palibot sa flyover sa Pikas sab nga habig gikan sa reclamation area gumikan sa maong pagtrabaho. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.